kapuso, month of June is Men's Health Awareness Month celebration. Subay niini atong makauban this morning ang usa ka doktor nga muhisgot kung unsa kining health condition nga masinati sa mga lalaki nga ginatawag nga andropause. Unsa ug paunsa kini malikayan, kini atong hisgutan with Dr. Enrico Ian Deliso. Alright, Doc, sa walay paglangan-langan, pwede ba nimo ma-explain sa amua unsa kining health condition sa mga lalaki nga andropause? Andropause is a condition like mura siya og kung sa babae menopause. Sa lalaki, it's basically parang magbaba na gud ang imuhang testosterone level. So as you grow older, part of physiologic changes yun na siya na medyo mo decline na po ang level of testosterone. So ang testosterone man gud sa males, siya nang murag naga-hormone na siya nga murag well-being. So not just sa sexual side, but also generally the whole well-being of a male. Even females, naampo na sila yung mga nampunay testosterone ng females. With regard sa Ma'am Jandy, sa onset sa andropause, wala din siya specific na age. Unlike kung I compare na to siya sa menopause na murag na dyan specific timeline. Murag at this age, mag-menopause, na menopause ang mga babae. For male andropause, for andropause, wala din siya specific na age of onset. Kay tungod kay naman jud ang testis which mo ay nagaproduce sa testosterone, so naga-decline ng imong testosterone level, so ang imong symptoms dili siya ana ka obvious nga makaingon ka hala nag-andropause na jud ko. So kay nahinay man siya, napoy coping mechanism ang body ug ang lalaki mismo nga kung nga murag dili na niya ma-experience yun, obviously ang symptoms sa andropause. Pero naapoy mga conditions nga pwede siya mag-start of early onset na andropause, especially kung nadji problema ang testis sa lalaki nga nag-stop siya produce of testosterone. Not just the testis, ug ang other parts sa body, ang brain manggod pod apil pod na siya naga-control sa production of testosterone. So if naay medical condition nga mo ay naka-cause nga nagpababa jud sa level of testosterone sa lalaki, so pwede ka early onset of andropause. Bisan ako karon pa ko nagkahibalo nga kung dunay menopause sa mga babae, duna puday andropause sa mga lalaki. Well, anyway, Doc, unsa bay sintomas sa maong sakit? So since ang simptomas sa andropause, aside from the physical symptoms, ang more on the emotional, so it would really a big help to these men nga dapat ang mga tao sa iyang palibot na puy mag-show og emotional support sa iyaha. In terms of siguro mas more patient in terms of kanang dealing with their papa, with their lolo or a brother baka ha kanain anang as symptoms. One way of kanang empowering themselves in terms of support ani sa ilang mga family nga naay andropause symptoms would also mag-read pud sila in terms sa unsa man jud ning andropause para dili po kayo sila muragi kanang para mas masabtan nila ang ilahang family nga naay symptoms sa andropause. All right. Anyway, Doc, do na ba ipamaagi aron makalikay sa maong sakit? So for us to really avoid the symptoms of andropause, una is to maintain a healthy lifestyle. So avoid nimo tong mga lifestyle na maka-trigger or maka-cause of a decrease in the level of testosterone. So increase in physical activity, kay mas active ka physically, mag-exercise, even mentally active ka sa imong mental state would help you medyo ma-maintain ang level of testosterone sa imong lawas. So healthy diet, exercise, sleep, o avoid ang mga bisyo, smoking, too much na alak, kasi detrimental ka na siya sa health nato. So kana lang, healthy lifestyle o good mental health. Aside from physical, it would really have a big impact
kung ang imuha pong outlook sa kinabuhi is mas nasa good side. Daghang salamat, Doc Ian. Continue to spread awareness ug amping kanunay. Thank you. Good morning. Kini ang At Home with GMA Regional TV.